Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Unsay ko mahimo alang nimo? Unsay kini imong gihatag nako? Mura kini diary. Basaha ka na. Basaha ka na. Alone from every depth of good and ill, the mystery which binds me still, from the torrent or the fountain, from the red cliff of the mountain, from the sun that round me rolled in its autumn tint of gold, from the lightning in the sky as it passed me flying by, from the thunder and the storm and the cloud that took the form, when the rest of heaven was blue, of a demon in my view. Oh, ikaw? Oh, ako. Ako lang siya. Ug ikaw, si Rel. Maako pod. Kalain sa kundang ko. Daw sa tinuod kat kayo. O katong babae nga nihatag na kong diary. Kinsa man siya. Nganong man nagsama ang among panagway. Oh, kinsa ba kining nanawag? Tubagon ko. Hello? Bay, Shirel? Okay ka lang ba? Sorry kayo, ha? It's okay. Sige na. Kahapit ako abot sa syudad. Sige na. Bye. Mas maayo nga dili lang ko na kumukontak nimo. Akong i-off ang akong cellphone. Kinuo ko. Unsa naman yung nahitabo na ako. Pasabta yung taon ko. Maluoy ka. Maluoy ka. Subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Gipaong yun niya ang cellphone. Pasilo ako, Shirel. Kasi pagkatinuod lang, ang akong giyaw-yaw, dili bungas kabog, kundi tinud anay gyud. Lord, pasilo ako. Pasilo ay taon ko, Lord. Dili ko buot, gabaingon ko ini. Tumangin taon ko. Alibog na yung taon ako. Diyos ko. Padre? Padre! Kaon na, dali! Nagluto ko sa imong paborito. Sige lang, apas lang ko. Ikaw ang mag-igo, Padre. Sige, maghuwat namin nimo dito sa ubos. Mas maayo pa siya ng Marlene. Mas sinabtanan kayo. Hasta po si Teddy Pino. Manaog na lang ko aron makakaon ko. Unsa ron ang nahog? Yun na. Ang diary ka na, Monica. Akong pulitan. Padre Amaro, tabangi ang taon ko. Tabangi ang taon ko. Maluoy ka. Tabangi ang taon ko. Maluoy ka. Ikaw ba si Monica? Ikaw ba?
Unsa kay misteryo nga nagpaluyos kinabuhi ning kunidana? Siya baka si Monica? Ako basahon kini diary. Ni gumanan kong panihapon. Nawasa na ba si Padre Amaro sa iyong kahubog na Marlene? O, Doris, nawasan ako. Na, mauna na karon ha, Doris. Ano rin mahubog ko? May problema ba, Doris? Wow, Father. May nasulti ba kung dili maayo, Father? Wa kay nasulting daotan. Dili baya kahilabtanon. Buotan baya ka kun matog. Ni papil sa nintigwa nga ay. Makalakot. Ang gusto na ka natin, Divino. Doris, atong tiwaso nga ito panihapon. Ugma tay, may schedule ba ko? Ay, naadre. Adto ta sa mansyon magmisa. Unya ini man adto ta sa ilang Mr. and Mrs. Joel and Brenda Lawis. Kay magpa-blessing sila silang gruto. Mao ba? Mayo noon. May gusto ka bang isulti na mo, Padre Amaro? May tungod kini sa insidente karon adlaw. Nagpasalamat ko sa inyong pagsabot. Ug nang hinaot ko nga unta. Dili ninyo kini ipanabi. Dili ko gusto nga malain ang atong mga parokyano ini. No problem, Padre. Ikaw pa. Nakasabot rami, Padre. Natural lang yun sa tao nga mag-uol. O di ba ka? Maproblema. Nakasabot ako, Padre. Og pasalo ako sa mga higayon nga dili hisabtan ang akong kiniiya. May problema, Doris. Isabtan ko na ikaw. Bantay ka lang. Bantay ka lang, pariya ka. Ang tinuod, mao nga, dismayado kay ko karong mga panahon na. Basin o by next year, di na ta mag-uban. O, nga naman, Padre. Nga sa ato pa, tinuod yun ang katahap nga ang suwat gikan sa chancery mo ay nakahatag ni mong kasubanan. Ha, Padre Amaro? Tinuod ka na ng Marlene. Bot ba? Supak yun sa kong kaubuton ang maong desisyon nila. Nihangyo naman ta ko may tungod din eh. Gaon ta, dilit na lang nila ipadayon ang ilang plano. Panhugot ang ilang desisyon. O nga nang huwag ka nagana sa maong kurso, ha, Father Amaro? Tungod kay maong kurso, mo'y baghimo na kong numero 1 target sa mga demonyo. Lala? Sa may katawanan, oy? Kinigil siya, no? Katawa, bisan mo'y katanawan. Katanawan naman katawanan. Kagwang. Doris, naunsa ka ba? Mura ka magwitahod kang Padre Amaro. Okay lang nang. Tingali, huwag siya pagtuo nga doon ay demonyo. Posto ka, Padre. Alang na ako. Ang demonyo, huna-huna lang ka na sa tao. O dili ka na tinuod. Oy. Ay, pagngunaan na, oy. Kato ba itong gihamok ta? Singgit pang gani kapagayo? Unya karon katawa-katawa ka. Bantay bitaw kung mausban ka. Di gyud ti ka tabangon. Bisan pag manghagad kag kasal. Ayaw pagsultik sama na, Doris. Ayaw hagita ang bisan unsang preternatural. Aron dili ka mabutang sa kadaot. Lain pa ato, Padre. Basig. Doon na kay nawilihan. Maong di ka ganahang mo biya din eh. Oh, doon na. Ang mga tao din sa parokya, kamo nga nakuyog na ko din his kumbinto. Ug si Sige samahan, Padre. Basig di ka magkako og biya tungod kang Cheryl. Aminin. Doris, sobra ka na, ha? Pagbaton ko ng pamatasan. Oy. Nay, naunsa man ka? Nakibatasan, oy. Pero wak ka lang gyud ka uyon. Period. Oy. Sobra na ka, Doris, ha? Sobra na ka. Oy. Hala. Sa doon. Basig og... Ala. Padre, kinsa man nito karspiano nga gidonate ni Brad Rito Romo nga tuwa sa sala? gano'n man dili ba kasi si Uy, Padre, nihulong ang tukar, Padre, og daw sa gipang sibog ang mga lingkuranan.
Sa karon, iingon sa karon na paidong dali. Tabangi ko ninyo. Maluoy mo. Maluoy mo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!